Pahibalo sa mga motorista sa Davao City nga gipaabot ang bugat nga dagan sa trapiko kay temporaryong siradan ang Bolton Bridge 1 sugod sa Biyernes, July 18 hangtod 28 alang sa ipahigayong repair. Hinuon abli ang Bolton Bridge 2 nga himuong two-way traffic. Ari report ni Argil Relator. Sugod alas 10 sa gabi karong Biyernes, July 18 hangtod sa July 28 sa tungang gabi, temporaryong siradaan sa mga motorista ang Bolton Bridge 1 sa Davao City. Kini ang tulay nga southbound ang direksyon. Kini alang sa urgent repair sa expansion joint sa maong tulay. Kahinumduman ini atong Abril, gisugdan sa DPWH ang pag-ayos sa maong tulay kung asa gabi ilang sugod 9 PM hangtod 5 AM ang temporary closure sa maong tulay. Apan mihangyo matud pa ang kontraktor sa maong tulay ngadto sa City TMO nga tibuok adlaw gayod nga dili paagian ang tulay. Dili siya makuha ang curing na optimal ng effect. So they propose to have a bridge full closure for 10 days. Hinuon ang Bolton Bridge 2 o northbound direction magpabiling abli apan himuon una kining two-way traffic. Apan ang mga truck nga gikan og norte dili tugutang moagi sa Bolton Bridge 2. So there will be rerouting as part of our traffic mitigation measures. I-reroute ang mga truck kung going south. So abdaw palandaan palikuon na nato para dili sila matakot sa Bridge 2. Hinuon dunay alternatibong ruta gikan Leon Garcia sa Agdao, mamahimong moagi ang mga truck sa Santa Ana Avenue, dayon Quirino Avenue, hangtod MacArthur Highway, liko sa Sandawa, dayon lahos sa Quimpo Boulevard. Dunay traffic enforcers ug marshals nga magmando sa dagan sa trapiko alang sa kaluwasan sa mga motorista sa panahon nga isirado ang Bolton Bridge 1. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.